Sukindig paminaw diri sa tuwa nga pagkulo ka bildo karon buntaga. Straight to the point. Aso mo na nga kaning duha ka mga ingnon ta mga sukindig paminaw nga wa gyoy kuana itangtang na ni kaning duha ka mga empleyado karon sa City Hall kaning sa local civil registrar's office kaning usa ka regular nga employee gitangtang na ni. Gitangtang na ni Mayor Junard Ahong Chan. Unya katusang usa nga paastig-astig nga morog si Kim Jong-un. Gitangtang na. Amo na nga way luna ning nining mga klasyas tao nga manerbisyo diha sa pampubliko nga mga lugar, mga buhatan, ha? Dili lang kanin sa mga city hall munisipyo. Uban nga mga government agencies duna say mga hao diha. Kana bang duna may magkuan ato nga entertainer mo na, ma'am. Pinalumoy pagani kayo ato ang tingog, moingon pa. Oh, unsa man? Kana bang uban nga mga agency sa gobyerno, ubang ahensya sa gobyerno, dili lang sa munisipyo. Dai binbis ang ganito sa barangay na amang gani na. Pinalumoy pa kayo imong tingog. Nga pinahumok pa imong tingog aron kay duna kay problema nga aron tagdon. Na, ino ka? Oh, unsa man? Sa may tuyo. Sumauna nga karon mag-amping na mo. Pag inusab na mo sa inyong kinaiya, kung gusto mong dili mo matangtang, kaya na may mga cellphone karon. Doon na mga cellphone, mabidyuhan gani mo na. Ma-viral mo, kanang naa nga mauray inyo, ha? Kaya kaning mga tao, kanang mga strikta kayo diha sa mga government offices, kanang opisina sa gobyerno, huna-huna nga kinsa inyong giserbisyuhan, kinsa inyong gialagaran. Kung strikta gani kayo mo, pahawa mo na inyong katungdanan. Wa mo nakapangutana kung diin mo gipakaon sa inyong pamilya. Buhi sa katawhan. Muna nga maoy na inyong gialagaran ang buhi sa katawhan. Ang uban dili gustog pangutanon, dili gustog samok-samukon. Ha? Unya kana bang dunay mga pobre nga gahi pasabton ng uban, imbis imong pasabton nga duna kay maximum tolerance kay nagtrabaho ka sa gobyerno ka sa mangkin, singkahan hinuon. Mo na nga pahawa mo diha sa inyong trabaho, panguan mo dito, ha? Ayaw mo og serbisyo ana og di mo ganahan sa samok-samokon sa mga tao, di mo ganahan nga dunay mga tao nga magsinamok ninyo diha, pahawa mo sa inyong pwesto. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. So mo na nga Domingo ra ba ug mapuhon? Daghan kayo nga mga tarong, daghan kayo mga kaigsunan nato nga angay mo serbisyo mga tarong. Unya, kamo naswertian gani mo kay kamoy gibutang diha. Unya, dili mo maayong mo serbisyo? Unsa may gihatag niyo sa mga tao nga inyong serbisyoan? Prohisyo man hinuon. Padala tanoon mo dito sa West Philippines na. Dagan bisan ako mismo nakakuan ko. Kay kanang na mo ato ta mga government offices, di lang nako i-mention ni mga government offices pero mapuno na gani ta kasamangkin. Kinsa magoy kuan ngano mahadlok manggutag unsa mong kuana diha nga nagtrabaho mo sa gobyerno. Kana mga government kana hinsa sa gobyerno sad. Nasa mga strikta kaayo nga pangutan-on nimo nga sobra pa ka strikta sad na. Ako sad nakasuway gyud ko ana serbensi sa Cebu City Hall nangutana ra ta og tarong kay lagi nanginahanglan in taon niya singka-singkahan lang abi kay need jud ta og tabang sir basta gobyerno matud pa Genevieve Avila. Videohin ninyo. Videohe dayong ikuan ninyo na. O baka namoy mga strikta diri ikuan ninyo niya kanang kay kanang na ang mayor mag-viral di makahibalo maabot sa atensyon sa mayor. Okay. Kay pananglitag inyo ra po nang isumbong diha sa iyang head tapan-tapanon ra na. Purya lang sa mga tarong, dunay mga tarong gyapon diha. Purya lang sa mga tarong muna kana mga tarong padayo sa trabaho. Pero kaning ni uban nga mga salbahes, lamiang sus.
So mauna ang sige lang, tulad ng kuanon ha, kay basig doon na pa'y uban nga mga ipa-viral na to ha. Basta doon na mga ahensya gani, uban nga mga ahensya sa gobyerno nga dili mo tarungon og tratar, kuan ninyo na ha, pwede nyo na isend na to din he, ato na ipatangtang oy. Way luna nang manrebisyos mga kanang na sa gobyerno na. Ha? Wa sila ka kuan hanggaw silang dagko nga 40 pa nilang uban gani tawhay ra kinang trabaho daghan pa mga ghost employees anang City Hall. Tanan bisan asa na ha kanang na nga di lang ta mo kuan og usa ka kuan dili lang ta usa ka mo usa ka opisina. Basta magisgot ka gobyerno do na gyud mga ha 40 pang pagka sus Maria Jose. May dagway ni seminar dagway ni diha kaning ni anduhang gitangtang na okay na sakto nang gihimo ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga tangtangon ni duha. Pero basig doon na pa'y mga nabilin diha nga mga bulay og sad mas maayo nga i-orient dagway ng uban Mayor. Nya diri Cebu City Hall diha po'y nagchat na to do na po kunoy mga distrikta diha. Sige unsa man ning opisinaha Ma'am Avila? Unsa man ning opisinaha diha City Hall sa Cebu City? Ha kay basi og nagtuon na gina sila mo'y tagiya City Hall bisan gamay wa gina sila ka panagiyag tiles gi diha.